ang future namo nga makatabang pud sa among mga kabataan sa sunod nga mga panahon sa wala pa ang hinabang sa ing-ani nga mga sa among organisasyon. Lisod kaayo kay ang among panguma wala gyud financing ang among uma, mga fertilizer kulang gyud og pang-abono og kaning mga prutas di pud mi kapalit kay mahal man. Karon nga panahon nga nakita nami sa Turkey, nakita na jud nila ang among kalisod. Dako akong pasalamat og kalipay sa LGU Alamada og sa NCIP og sa Provincial Agriculture Cotabato Province. Ilabi na sa Region 12 di Turkey. Daghan kaayong salamat sa inyong tabang, dako nga tabang sa amoa. Kay nakatagamtam nami og haruhay og kalipay nga nakadawat mi og mga hinabang nga gikan sa inyo ha. Sa among pagpanguma nakadako nga tabang nga makatanom mi og libre, makaabono mi og makatanom mi og mga fruit trees nga maharbis sa among mga kabataan sa uli nga mga panahon sa ilang pagdako nga masunod pod nila ang kaharuhay nga among natagamtaman karon. You stepped aside when